Dangarod sir, nayab kada kami nga kwa mapanag putik ti sangsanga ti kayo jata saksak bayan dangarod ti datoy kwat bagbagyo. Kinuyog ko iso na sir in dry back. Kit taksang gasa takas tamat tinapasama kanya at nag When, sir. So, kasat kabayag na nga DJ kayo di kwan sir sakbayan ng pasamak dito aksidente no. medyo na bike sir at adumot di inuli na nga kwa kayo nga pinukan na sangsanga na. Oo. Ano nga kayo nga dito yan sir? Mili na sir, mili na. Dilina. So kasano nga tat ka nga to na dito nakatinagan na mismo sir manong nga tao nga tati ka nga to. Di man makakulo sir. Nim na nga to met sir. Nangatumit sir. Nung bumaban, bumaban, dati na salat nga kayo, kinusaya na sir ta kahit natin nagin, so dahil naganan si Mor Jayin. So sige da nga na sige da na panyo kinita iso. Oo, sir. Ana iti postura na ibi nadanunan mo sir. Nakakasta jay kali sir nga basi di nung napagko ingatot baginan tapno hanga maka kwat danom maka panagan na dayin. Adadanum na DJ sir. Oo, sir. Oo. So na isa na iluglog iso na di Oo, sir. Pag ko ingato nga dako si baginan sir ta baka makasinglot ko na. So dahil tini katalay na ramig ko. Nakadatas na sir, wala nakapaklib. Nakapaklib sir, medyo ko nakasikig na may kaskas tati ropa na dyan. When sir, agkut-kuti iso na di ko. Sir, kaagas mo pa lang, kutkuti pa lang. Kayam dahi ta ko nakit. Kung ano. Ano pala Oo, sir. yung at nakita yung asursugat na sir. Dati mo sir, baro kong andardara. Adadara na sir. Adda nakaitamaan na sir na to. Kayo sir, sumati ko na dagit ay pa. Naiyubon sir, dati kayo. Buwan sir ata. Ano Ang ko nakita di. Ay, hanyo nakita. Okay. So, after the Giant sir nga insangat yuso na ij Kali, anat si Mariano na pasama kay. Awan sir, ning taray da jay kwa, jay hospital tatandagan. Shoot ng kwate ko na da di. First idan ta dito ta mga yabto ti sa baling ako ko na da sir. Yung daksang kasat sir ta awan magtiwana di. Hano ni nagbayad di sir. Ang si Biag pa lang ano idamin sir. Un sir. Sir. Un sir. Okay. Manong nga tawin nga tan sir nga po bra ni Sir Nestor ti agun uli ka na pukan ka dagiti kay kayo. Dahil talang tihan ko makasta sir ang dati iso tu obraan na pwede sir nga pang extra income na no ka. Nabayag na kasi. Un sir. Iso talaga ti ay abante sir adag papapukan ti kayo to sang-sanga. So taga uli nga talaga sir. Well, sir. Da kayo sir, nakapadasan yung uli ti kayo. Kapag padasa kong sir, kada ito pasama kita sir, kana imuli ta. Ano kaya po? Ano yun. Well, sir. Nasakit ti natin ko sir, so di sabi nga kot dito sir, di napasamak dito. Medyo damot kasta ti rinat na alanganin na makidagiti kakabsat na. So di kasta kanya da sir nga ang problema dito manong ta hamo mga kwa kinuyog ko lang namin sir. Hamo na kot dito ingagara kunana. Sa disgrasya lang kunada sir. So pag yaman na pagkanya da sir di kakabsat na. No kadakat siya po mo anong pasarita mismo na alat kahit mga ibagaking kuana kasi bilang pagayam Di ko nakalaakit pakawanin ako marit ko sir ko na matgayam ko matsuna tapos sabi na pasamag data sir inayabak pa di balay nga naglaglag daga ti ubong ti baboy mi ita Idi nakadanon kami ijay sir ren. Napan mi kinasay nakatayan talaga nang ato nga kayo tinakaregregan na sir. Kasi nung tat ka nga to na sir, yung estimate Baka ano estimate sir baka engat 12 meters bumabat ba shit 10 engat 12 siguro sir. 10 to 12. Kadjiti ka nga to, Jay, nakatinagan na When sir sa dandanom ijay nagdisuan na. Hindi kali. sir. Awan sir kasla darat lakas to nga babasit lang sir. Ano nga tawag, tinakaitamaan na nga pala po na. So nga ro ti jak unay maawatan sir no apay nga kasjay no kumal DJ kayo pa. Amimit nakita DJ na idalok-do ka kayo nga nakaperdi ka pa na ijay. Adda ka nun na Adda kano kunada ay amimit nakitan. Ata adamit ijay ospital nataymet idi adda kami ijay sir. Sumangbet kami. Adda dara-dara na idig po. When dara sa sir. Yan nakaikasaan dyan kayo sir. Ito abagan na. Ito'y katit po so simal po ito'y simrekan na simal po tindi soso sir. Na duyok kunada sir. Sa nagasgas sa ultimo na ito'y pisapis na kin ano pa ito'y kaskwat to'y perdit bakrang na siya. Nabayag ng ubrain na ni Sir Nestoren dito yung panahuli di kayo. Ay jak amo sir at ati gapon na akit ang kamit ang kabalay sir man narangket ito'y met alsem diyan na. Iso nga ang ko amo no
nabaya nga trabaho na dyan, apay nga inayaban dat jay di, posible nga dati nga ubrayan na siguro sir. When sir, nga nakasarita mo yung dati family ni sir, dati agin bagi dati kayo, dapat di nagsasarita ang di pamilya. Itay nga rod sir, akit imay dan kisarita na ito bakit, akit timulong met iti 15,000. Ang imti ko mami arapa-apen mi sir nga nayonan da kumatbas. Itati ko na dahil bakit solo na kanu awan am amot anak na. Dapat na kumamit. Tulungan mo ti anak na kumamit. Nangarot kit pamilya damit kay di dapat na kumamit. Tulungan na kumamit. When sir. Ultimo ladingit met sir ata nangarot kit nabigla kami kat kapsat mi. Ami na din na anak ko naitawag na tayen. So akas ano pa mati kasla kami matsan. Maluksaw kami nga kakapsat me kasama. Kaano kayo na uding nga nagsarita sir? Hindi lang na minsan na hindi Domingo sir. Nakita ko pala iso nakikuha kami ita, nakipasken kami ito graduation tay pa. So na uding nga pinapa. Okay. Sabado ken Domingo nagsaro nung aldaw nga nakasarita mi met iso na. At nangarayan kami at ati po nung umay kami iti apalkalab iti karayan. At akuno ko na diya upo pa mi sir. When sir. Okay, met di ko tinagsalita nyo o met di nadad. Awan met ibagbaga na kasla madikin ko ana sir kumay diya. Maudi laing question concern no aday iti gundaway you sir ang makasarita man isunan Sir Ernesto ano ti kayat yung ipadanan kanya na ano ti mensahem kanya na sir Ay ito minatay mi sir ta. ni Sir Ernesto no kasi ada ko matugundaway nga sarita kay manen akyat man sir. Ando sir ang anarpen ang kamban makapagsaritan detail na pa nagladingit ko mati ipapanaw na serin at anangarot kada kami akakabsat akit maladingitan kami sir at anangarot kami nakadindin na ita nga kabsat mi sa amila makita nung may kami iti karayan Gusto na lang naisina kanya yung when ket ulila kami tinang anak kada kami ket awan ng anak kada kami. Daytoy adamag, ket isagsagot kada kayo ni Mrs. Aida Ganuti si Alexander ti Hawaii, ken Jasmine Salohalo iti Barangay 20, San Pablo, San Nicolas.